Bagay gumatang ti agurong. Nagkapon nato yung manang. Sa Matyo, sir. Sa Matyo. Isabela ya. Lakad, mano ba sa baso nga eh? 35, sir. 35. Taga San Matyo kayo, ano? Tagatoy, sir. Impada lang ko. Ito'y, anong barangay? San, yay ko. Mabaling sa gasot latan. Sa gasot talo. 35. Talo baso. Ah, okay. May sa baso lang kanya. Nagkapon na nay. San Matyo ka na oh. San Matyo, Isabela, di Mayo pa ite agurong ikaw eh. Kaya biskon. Ano may isa? 35, sir. Nami ko? May samit yan, 35. 35 may isa ako na da. Apo nanginan no 35, may summer. May sanga ko kuno dito na eh. May sanga takal may ko, may samot. Mga may sa piraso, sir. May May isa ko na. kakal. Ibayadan nak pilang round. Baliga bay ape bayadang ka nga ay bagi ka nuwan. Madi ade jiti bayadam na eh. Ano, sir? May sapay? Nanay balor man 40. Ako dapela ka sa gym mo. Oh, Pag regatong pa lang mag-compute no mano DJ, mano nga piraso dahil 35. Katawa ni Manang ni. Dati ni Manang ni, laklako iti agurong, gapo na pa jay. San Matyo, Isabela. Lumakita yung daldalan, bumatang kaya. Marang ka bilang, sir. Dapat may sa kabangko di balay. Opo niyan. Si Bibek dapat tigiyay. Di Tapos ket na nga may babad, sir. Okay lang din yung 1 month. tiket na so nagkakabagyan dagito yan. Dapat agkangkantan ah. Malakan natan. Kung pagkatangon te. Lami, sir. Sikapay mo, sir.